Kini nga programa binayran ug ang tanang gipamulong iya lamang sa magsisibya ug walay labot ang One TV channel. Daghang salamat One TV Management. Mga kaigsuunan, ania karon kining usa ka tulumanon nga haom sa atong panahon karon. Panahon nga gikinahanglan ang hiniusa nga pagsinabtanay ug pagtambayayong sa katawhan sa atong kagamhanan aron sa pagkabot sa tinud-anay nga kalinaw ug kalambuan ubos sa landong sa demokratikanhong pagdumala ug pagpangalagan. Tulumanon nga magatuki sa nagalaing-laing mga isyu, impormasyon, kasayuran, klase-klaseng opinyon, kalambuan ug panlantaw tumong sa hiniusa nga pagsinabtanay nga tukion ug dumalahon ni Kuya James Attorney Dag-Uman. James Attorney Dag-Uman. Ang tulay sa kalinaw pagsinabtanay ug kalambuan dinhi sa Vox Populi. Vox Day. Ang tingog sa katawhan, tingog sa Dios. The voice of the people is the voice of God. Ug karon, ania na ang atong anchorman, Kuya James Attorney Dag-Uman. Maayong adlaw kaninyong tanan katawhang Usamisnon o sa katawhan sa Misamis Occidental. Anian usab ako karon alang sa laing edisyon ning atong tulumanon Vox Populi Vox Day. The voice of the people is the voice of God. Doon natay mga isyu nga atong hisgutan karong mga panahona. Pero sa dili pa na nako hisgutan, akong ipahibalo kaninyo nga karon yung mga takna dunay press conference nga gihimo ang Team Asinso Tanggob uban sa mga 7 ka mga barangay captain nga gipang suspenso gilutos sa kagamhanan sa Tanggob ubos sa pagdumala sa ilahang mayor o mga kaubanang konsehalis dito sa Dakbayan sa Tanggob. So atangin ninyo ang special coverage sa maong press conference nga gi-cover sa One TV channel. Sa makausap pa og way sama, daghan kayong mga isyu nga nagbalik-balik sa TV, sa radyo ug sa telebisyon nga gibato sa pikas kampo nganhi sa Team Asinso. Mga pasangil, mga malisyosong mga istorya nga walay igong kapasikaran, murag purely imagination. Kay sa makapila ka bisis, ako silang gihangyo nga in order to be fair with everybody and to the person whom you have accused, produce kag evidence nga mauna siya para ang katawhan nga maminaw mutuon ninyo. So hantod karon nagpabilin nga wala pa gyud sila makahatag og konkreto nga mga ebidensya sumala sa ilahang giklaim sa ilang istorya nga daghan og mga nahimong proyekto ang pikas nga kampo ikumpara sa Team Asinso nga gipungluhan ni Congressman Henry Iswaminal. Ang katawhan adunay katungod nga masayod sa tinuod og ang tinuod nga kamatuoran. Tungod kay ang public office is a public trust, usa kini ka opisina sa pagsalig nga gisangon sa katawhan ngadto sa iyang mga pinili. So public office is a public trust and all public officials and employees are accountable to the people at all times. Mao ginay diktum nga gimandar sa ato ang balaod nga ang opisina sa panggobyerno usa ka opisina sa pagsalig diin ang mga piniling mga opisyalis og mga tinudlong mga empleyado adunay dakong kaakuhan og tulubagon sa katawhan. Kung giunsa nila pagdala ang rinda sa kagamhanan, giunsa nila paggamit ang kaban sa katawhan, kung unsa mga proyektuha ang ilang nahimo nga makaayo sa kadaghanan. O giunsa nila pagtubag ang mga matagmulo og suliran sa katawhan. Kung kini nakatabang ba sa panginahanglan sa tao. Kini mga pipila lamang ka mga kamatuoran nga ang mga piniling mga public official o public servants adunay dakong tulubagon sa katawhan. Ning panahon sa pinili dili gyud kalikayan nga ang mga pribadong aspeto
sa pagkatao sa usa ka public public servant o kandidato. Mabuki ki og buki kion og kilatison kini kanunay nga mao'y mahimong sumsuman sa katawhan sa ilahang mga istorya. Ang politika abinyo hugaw in the sense kay ang mga maayong tao himuong maot ug ang mga maot himuong maayo. Pinagi sa ilahang mga political commentator nga nagdapig sa matag kandidato aron lang pag-agni ug pagkuha sa kasing-kasing ug pagtuo sa katawhan. Unya ang matag commentator magsisibya o spokesman sa matag kandidato aduna nay kanya-kanyang karisma. Kana bang karisma nga makahatag ug magnito sa atraksyon sa maminaw, sa nagtan-aw nga musunod kanunay sa iyahang mga programa. Daghang mga pamagi sa pagkakaron nga ang tao o ang katawhan malingla. Ilabi na nga kini atong panahon karon sa kalibutan high-tech na. Halos tanang gipanggamit puros moderno na nga kahimanan. Klase-klaseng mga social media gamit ang mga cellphone ug laptop sama sa Facebook, YouTube ug uban pa. Diin sayon ra kayo og dali ra kayo nga ipalusot ang bisan unsa nga matang sa mga mensahe fake news nga dili tinuod o nga gamit ang mga ngalan nga dili tinuod o dummy accounts. Sa makapila ka bisis ug hangtod karon kanang housing project sa barangay Lamaan ug barangay Malaubang kanunay nang gibalik-balik pagsaway, pagsulti. Giluto ang utok sa tao nga si Congressman Henry S. Waminal ug si Mayor Ando Waminal mangingilog og yuta, nangiskwat og yuta sa way kukaluoy. Gipalakaw ang sitwasyon nga dili tinuod. Usa ka pagtumutumo nga walay basihan nga kamatuoran ug usa ka malisyoso nga istorya aron ang mga tao malingla ug mabutaan sa maong kamatuoran. Sa dili maihap nga higayon, gibalik-balik kini sa TV, sa radyo ug sa laing-laing matang sa social media. Diin ang nagpalakaw adunay kahibalo sa balaod. Apan gilimod ang unsay matuod sumala sa balaod ug gituis ang kamatuoran aron ang katawhan malingla pabor sa kandidato nga iyahang gilabanan. Atong hisgutan, gusto na akong tuldukan ni nga isyu once and for all. Akong tuldukan ni atong hisgutan ang kasaysayan sa housing project nga naan himutang sa Purok 6 sa barangay Lamaan. Kini himutangan karon sa housing project nga gipuy-an na sa mga tao nga mao'y mga beneficiary. Nahimutang ni daplin sa kalsada sa Purok 6 kansang luyo nga bahin niini mao ang barangay Cemetery o Minteryo sa barangay Lamaan. Nga kung sa panahon sa kusog nga ulan mukuyanap ang tubig mulunop sa maong dapit sa mga residente nga nahimutangan gikan sa sementeryong bahin sa maong lugar. Unya kining pagkuyanap sa mga tubig nga gikan sa sementeryo ngadto sa mga residente nahimo ning hulga sa panglawas sa katawhan ug sa mga residente sa maong dapit. Tungod kay kining maong dapit nga gitukuran karon sa housing project sa barangay Lamaan Purok 6 duol raman sa Pinoy-ana ni Congressman Henry S. Waminal kinsa ang iyang mga anak adunay mga kababata sa unang mga panahon nga nanimuyo tungod sa iyang kaluoy ug sa kaluoy ni Mayor Ando nagpatawag sila og usa ka konsultasyon sa mga residente aron paghimo og usa ka proyekto nga sila ang makabenepisyo og aron sila mahawas sa ilahang
kalisod nga namitungan sa panahon sa makusog nga ulan ug pagbaha. Halos daghan ang sa maong konsultasyon, daghan kayo ang mikuyog, daghan ang miuyon. Pero dili ikalimod ug mao ni tinuod nga dunay pipila nga nagdumili pagpagamit sa ilahang mga luna. So katong wala magpagamit sa ilang luna o dili uyon nga gamiton sa gobyerno ang ilang luna, gigamitan ang gitawag og power of eminent domain. Pinaagi kanang gahom sa estado, pinaagi sa gitawag nga expropriation proceeding. Sa milabay na akong mga edisyon niadtong mga panahon nga init pa kayo, miaging tuig o isang pang tuig 2019, niadtong init pa kayo ang sitwasyon sa laman samtang gamulo pa nga gihimo ang maong proyekto. Akong gipasabot ni sa makapila ka bisis nga unsa kining expropriation proceeding. So tungod kay balik-balik man ni pagtira sa pikas kampo nga si Congressman Henry is Waminal o ang mga Waminal mangiskwat og yuta, mangilugay og yuta sa way ko kaloy o nya ipanghatag ngadto sa ilahang mga kaila og mga ilang kalyado. So mo hinundan nga ako ning tuldukan og kini mao ang matuod. Ang expropriation proceeding ang may pasabot ana proseso na sa balaod. It is the taking of a private property for public purpose using the power of eminent domain with just compensation. Proseso ni nga gisubay pinaagi sa balaod aron pagkuha sa mga pribadong yuta nga gipanag-iya sa mga pipila ka mga tao o sa katawan para sa katuyuan ug tumong sa public service, pampublikong gamit. Unya, with just compensation, dunay kabayaran. Unsa bay proseso aning expropriation proceeding? Una, katong nagdumili nga magpagamit sa ilahang luna sa yuta, gigamitan to sa gahom of power of eminent domain sa estado, gahom sa estado aron makuha ang yuta pagbalik. Kanang gitawag nila expropriation proceeding. Sa maong expropriation proceeding, ang mahitabo nga ang hingtungdan nga nagdumili padala nagnotice. Pagpahipalo niya nga dunay pending nga expropriation proceeding batok sa iyang pagdumili sa paggamit sa maong yuta sa public purpose nga gamiton sa atong kagamahanan. Pagkadawat niya sa maong notice, gitagaan na siya a day in court with his counsel. Tagaan na siya og kahigayunan nga madungog ang iyang side uban sa iyang abogado. Dayon hearing proper. Ang korte aron pagdeterminar sa kamatuoran og pilagi presyo sa maong luna sa yuta nga naapektahan sa expropriation proceeding, mukomisyon na og 2 o 3 ka tawo. Sagara gikan sa BIR, Assessor's Office o gikan sa Register of Deeds. O uban ba o diha ba sa party side sa nagdumili nga magkuyog aron pag-assist sa maong yuta o luna sa yuta. Ang ilang buhaton, tanawon nila ang kantidad sa luna sa yuta o ang improvement sulod sa maong yuta. So duha, ang muassess tanawon ang kantidad, valuasyon sa yuta o ang improvements nga nahitabo o nahimutang sulod sa maong yuta. Pagkahuman og appraise sa mga gikomisyon nga mga tao, morinder nig report ngadto sa korte nga mo ni ilahang findings, mao ni ang kantidad nga ilang nakita, suma total improvements og kantidad valuasyon sa yuta. Dayon ang korte mag-advise dahil na sa project proponent panalitan para sa naitabo sa laman, mag-advise na ni Mayor Ando nga mao'y nangulo sa maong proyekto sa local government unit nga ideposito ang maong kantidad sa korte. Musugot o dili ang hingtungdan basta kang ihang yuta nabayran na og nakadeposito na maong bayad
dito sa korte. So later on, mo issue dayon na ang korte og writ opposition. O sa baning writ opposition? Order na sa korte aron kuhaon, aron papahuaon og kinsa tong nagpuyo dianang mga luna sa yuta aron mabalik ang total control sa maong yuta ngadto sa gobyerno para sa katuyuan nga public purpose. The supreme law of the land is the welfare of the majority. Kasagara, kung ang usa ka hingtungdan na public servant mo file og expropriation proceeding tungod kay nagkinahanglan siya sa maong luna sa yuta o wala nagilaing yuta nga iyang kapasikaran nga himuan og gamiton for public purpose. Ang kanang nagdumili kasagara gyud dili gyud mahimong mudaog. Kay the supreme law of the land is the welfare of the majority. Ang gitan-aw manggod sa kagamanan sa atong korte kung unsay makaayo sa kinabag-ang katawhan. Kung nakita sa korte nga daghan ang makabenepisyo, then i-grant na niya. So, ang pangutana mo ni sa pag-file of expropriation proceeding, nasunod ba ang gitawag nga due process of law? Hinumdumi nga sa atong konstitusyon na i-portion dito nga nagingon that no person shall be deprived of his property without due process of law. Nga walay si bisan kinsa nga tao nga nanag-iya o usa ka propiedad nga mahimong kuhaan nga dili pinasubay sa balaod. So sa pag-file sa maong expropriation proceeding, sa pagpadala og notice, sa paghatag nila kahigayunan sa korte, sa hearing proper, pag-commission og tulo ka tawo ang korte og pilay evaluasyon og kantidad sa improvement sa maong luti, nasunod ang gitawag nato due process of law. Abi ninyo sa pagkakaron, kini mao labing tinuod. Sa pagkakaron, nahumana ang proyekto. Gani atong miaging tuig nga milabay, ang mga residente nga kinsa kanhi nahikawan sa ilahang pamuyo gumikan sa proyekto nga gihimo sa maong lugar. Karon mo na nag-iya sa maong housing project. Gali, gi-cover na sa TV, gi-turn over na sa mga beneficiary. Walay mga kaila o mga parente o iso ni Congressman Waminal nga namuyo niya ng housing project sa Purok Say, sa Lamaan, Barangay Lamaan, wala. So dili tinuod nang gipalakaw, nga giilog, gikuha o gipanghatag sa uban. No, that is entirely wrong and misleading. Dili na tinuod nga istorya. Ang tinuod nga istorya, gi-uplift niya ang kahimtang sa pamuyo sa katawhan sa Lamaan. Gani, kining mga residente mao na karoy nag-enjoy, nagpahimulos sa pamuyo nga nahimutang sa Puruksay sa Barangay Lamaan. Sa ilang sa dihang gipanghatagan sila og certificate of ownership. Pag matuod nga ang maong unit nga sakop sa housing loan, housing project, ilaha gipabalunan pa ni 20,000 ni Congressman Henry Iswaminal ug ni Mayor Ando arang sa ilahang mga inisyal nga pagpamalit sa mga panginahanglan. Mausab kini ang nahitabo dito sa Barangay Malaubang nga diin ang mga tao dito nga maglunok ra pod, manglutaw ng klase-klaseng hugaw na uplift na pod. Dayon mao gihapon gipagtagaan gihapon og pabalon para sa inisyal nga pamalit og gamit. Kung maghisgot ta og kurap, dili ni magama ning proyekto sa labing dali. Kung maghisgot nga dunay anomalya ning maong proyekto, ang pangutana sa dihang gi-turn over ang maong housing project sa mga beneficiary nga mga residente, ang regional director sa housing authority liha mitampong aron pagmatuod nga legal ug walay trampas ang maong proyekto nga gihimo. Tinod,
nga dunay mga pagsupak nga gihimo batok aning mga proyekto nga gipadangat sa usa ka congressman usab nga karon midagan og senador. Naghimo og usa ka special committee aron pagsubay og pagtuki kung doon na ba'y mga kalapasan nga nahimo. Apa nakita hantud karon walay nakitang kalapasan tungod kay ang balaod, if it is for the welfare of the majority, then it is a presume nga legal ang maong transaction. Gani hantud karon malinawon nga ninimuyo na ang mga katawan o mga residente aning dapita sa barangay Laman o barangay Malaubang. Kung nagpaabot pa ni sa another expansion na pod office ingon man sab dito sa Malaubang aron katong uban nga wala pa ma-accommodate o matagaan gihapon sa maong proyekto nga ilahang natagamtaman karon. Dayon kini nga proyekto o sila pa sa pikas ng hinambog grandeur. Tinuod man pod nga ngay gyud ipanghinambog. Tungod kay ang kamatuoran nagsulti nga kining mga housing project nga gipanghatag sa barangay Laman ug barangay Malaubang, first time in the history walay sama anis tibuok Pilipinas nga dunay nang hatag og project nga housing nga walay bayad. Diri sa Osamis wala pa bayad rini bisag 5 centavos. Unlike other places nga magbayad ng mga tao og tagpila ka tuig nga ilang hingpit nilang maangkon ang mao nilang mga housing unit, diri sa Osamis wala. As a matter of fact, ang katawhan sa first district kay doon na may duha ka distrito ang Misamis Occidental nangandoy nga unta dunay mahitabo pong mga housing project sa ilahang mga dapit. Nangandoy og sila ang nag-awag nga si Congressman Henry Iswaminal kinsa mutapos ay ang ikatulong termino pagka-congressman mudagan pagka-gobernador sa Misamis Occidental tungod kay matud pa nila ang ilahang gobernador sa Misamis Occidental wala makapakita og konkreto nga mga proyekto nga ikapamatuod nga nahimo. So karon ang nahitabo sa tulo ka dakbayan o 14 ka mga municipality nga nagkumpo sa probinsya sa Misamis Occidental, doon araman siguro duha nga naa sa pikas. Imagino na nimo ang kaikag sa mga local government units nga mga leader sa nagkalaylay munisipyo nga gusto gyud nga si Congressman Henry Iswaminal mahimong gobernador. Kumikan sa iyang mga bisyon, maayong pagdumala, maayong pagdala sa kwarta sa katawhan. So muna'y matuod. So ako na ning tuldukan, pinagi ning akong explanation hinaut unta nga kamong katawhan nga nagpaminaw. Dili na mo mutuo, kamo ni buhing matuod ug inyo ning mapangutana dinhi sa barangay Laman Purok Size o bisan dito sa Malaubang kung tinudanay ba nga kanang mga beneficiary dia gipabayad o gipahimutang ba og maayo og tinuod ba nga gipabalunan na sila og 20,000 matag pamilya aron pagpamalit sa ilahang mga inisyal nga mga panginahanlan sa ilahang mga unit o bag-ong pinuyanan. So anhita sa isyo ako na po digtuldukan kaning corruption nga si Congressman Henry Iswaminal kurakot kung maghisgot tagpulong kurap o kurakot naghisgot ni sa usa ka politiko nga nangawkaw nangawat gidivert ang pundo sa laing tuyo ug tumong para siya nga personal nga interes. Pero sa gidugayon sa pagpangalagad ni Congressman Henry Iswaminal pagka Congressman, gani mo graduate na gali isa pohon. Wala man gyud usa ka mga kaso nga na-file bato kaniya alleging among others nga siya corrupt. Not even his son nga si Mayor Ando. Dinhi sa dakbayan sa Osamis wala. Unya moingon lang kasayon pag istorya nga the public
public knowledge. Yes, public knowledge lagi sa imuhang istorya. Pero prove o pabarugan ang ingon ni mga public nga dunay knowledge. Kung tinuod ba yun, pa-execute na. Make it legal. Dili kay paagi lang istorya. Doon naman kakakay kabalo sa balaod. So, gamita, in fairness, pod sa mga hingtungdan nga imuhang gihatagan og malisyoso nga mga kahulugan. Dayon, kaning mo istoryata og kurap. Granting argumentum, ibutang ta, granting for the sake of argument without admitting nga kurap si Congressman Henry Ismaminal. Bita na lang niyo, batinuod gali nga kurap. Kay namahi, na mga proyekto, na mga mihuras, na mga ayuda, na mga pamaskong handog. Kay ni atong tao, nga politiko nga nagpato, nga maayo, apan giumom tanan, o wagyo, nakitang proyekto. Mo na nga inig-ingon mo produce evidence, physical evidence, concrete evidence pag matuod sa imong allegation o claim nga naamoy project, dili gyud makapakita bisan gali og footage. Tungod kay dili man tinuod. Asa man mo niadtong kandidato nga gihukaran na mo o katong kandidato nga saan nagsaad pa niyo ang hukaran mo nga way klaro. O hinaut unta nga natuldukan na ninako ang issue og dili nako angay nga mo justify ni ini. Pero in fairness ni Congressman Henry Ismaminal og na Mayor Ando, ato po ni silang taga-ag respeto. Ang katauhan mo atong pabuton kay kini mga tao bisag unsaon nimo buta, bisan unsaon nimo hulhog, dili na ni mutuo. Kanang ingana nga style sa pagpangampanya, pagkumbinsi, dili na mo epekto. Nalumos ng tao, anak. Ang tao imong padaygan, straight to the heart nga pagpasabot. Klaro, uban sa mga ebidensya nga imong ipakita o gihatag. Karon, ako na pong tuldukan ning isyu narco-politics. Nga si Congressman Henry Ismaminal, narco-politician. Kung moingon tag narco-politician, naglarawan na sa usa ka kandidato, usa ka politiko nga kung wala maggamit og droga, nagnegosyo og droga. Dayon nagdawat og protection money gikan sa mga drug lords. Dahil ikatulo, nag-enjoy sa protection og security sa mga gongs, sa mga underworld. Kaya mga bata-bata, puros mga gongs, puros mga underworld, puros mga isog. Ako ning tubagon o ako ning tudukan once and for all. Una, the security escort of Congressman Henry Ismaminal, including sa iyang mga anak nga si Ando, Mayor Ando Waminal ug si Indy, are legitimate members of the Philippine National Police, duly requested. Walay gongs na sagola na. Mga lehitimo na nga mga magbalantay sa kalinaw. Mga pulis nga lehitimo, dili kay pulis-pulis. Dili kay PDD, padragon-dragon, dili. Pulis yun ang iyang mga escort. Kasagara, kung ang usa ka politiko is a narco-politics, he will be the divested of his authority nga makabaton og escort nga mga pulis. Alangan pod kung nag-illegal ka, pulis imong gwardiya, maamong ng mga pulis. So mo na standard operating procedure. Nga pag narco-politics ka, ang imuhang mga escort, kuhaan kag pulis escort. Ikaduha, kung tinuod nga si Henry Ismaminal, Congressman Henry Ismaminal, Mayor Ando og iyang mga anak, narco-politician, dayag kayo, klaro kayo sa hataas nga panahon nga nahimo siya nga nagampanya hugot og hidugtanay batok sa illegal nga droga og sa organized crime. Gani ka na nahitabo karon sa Pulaw atong December 22, 2021.
Kung wala ko masayot sa akong pagtuo, tipik og kabahin na nga ipapatay siya kay ihang ulog, ipatungan man na sa una og 10 million. Dili kay kanara higayon na hitabo nga dunay atim sa ihang kinabuhi. Nahitabo na sa Manila, galing lang kay nabantayan sa mga gwardiya. So, nabay narko. Politisyan nga mangampanya batok sa illegal nga druga. Wala. Kung nangampanya ka batok sa illegal nga druga, pure and simple, dili ka narco-politician. As a matter of fact, to prove my point, sa panahon sa adlaw na tawa ni Congressman Henry Waminal ni adtong tuig, the President of the Philippines, no other than President Duterte, mi-congratulate niya sa iyang adlaw na tawhan. Dayon midaig ug mipasalamat sa iyang hugtanon nga kampanya batok sa druga. O giawhag sa padayon nga pagpanerbisyo sa katawhan sa probinsya sa Misamis Occidental. On the record na. Oh. My warmest greetings to Congressman Henry Uwaminal on your birthday. Thank you for earnestly supporting the administration in its war against illegal drugs. I wish you good fortune, the best of health, and more birthdays to come so that you can continue serving the people of Misamis Occidental. Again, happy birthday at mabuhay ka. So, maribat na to. Nga dili day tinuod nga si Congressman Henry Waminal, narco-politics. Kay narco-politics pa, ay dili mo great ng presidente. Kung sa mga gibangaan ka ng presidente nga dili masayo dugon sa tinuod, kabalo na siya. So, mo na yung mga pagmatuod. Dayon, muingon nga narco-politics. Granting lang gihapon, granting arguendum for the sake of argument without admitting nga narco-politics. Naboy narco-politics nga estapador. Ingon manggugang nga estapador. Kanang estapador nangutang wa kabayad. Kung narco-politics ka, siyempre, daghan yung kag kwarta. So, posible wag yung kay utang. Kaya daghan ko kag source nga income nga illegal. So, ang imong tubag, imong pangutana, nabalik rin hapog sa gunto. Inyong istorya. Nagpasabot lang nga this is pure and simple maneuvering of political demolition. Ayaw mo palabi, ana. Kaya ang tinod, bisag unsaon, mulutaw yun. Kay matod pa sa usan ako, kakauban nga magsisibya, walay tinaguan nga dili mabulgar, walay sikrito nga dili mahibawan. So, ang tanan mulutaw ra gyud. Karon, balikan nato ning nahitabo sa Pulaw. Mga 20 o 21 nag-adlaw sukan nahitabo, hantod karon nagpaabot pa ta sa resulta sa mga investigator nga nagkandak ug nagsubay sa maong panghitabo. So dili madugay ato nang mahibawan kay posible nga kanang resulta na nga investigasyon mugawas lang na nig-abot na ni Presidente Duterte dinhi sa dakbayan sa Osamis para mutanaw sa tinuod nga sitwasyon. So inauton ta nga kining atong katawhan sa Misamis Occidental dinhi sa segundo distrito nga gipanguluhan ni Mayor Ando Mudagan pagka-congressman og ni Congressman Henry Waminal nga mudagan pagka-gobernador og dinhi sa dakbayan sa Osamis kang attorney Indy Waminal og sa anak tanggop nga gipanguluhan ni Congressman Bin Kanama. Dili mo mabutaan sa kamatuoran, masayod mo og maunay tinuod. Unya moingon pagyud nga
mas progressive ug daghang nahimo ang kagamhanan sa tanggob ikumparar sa usami. Wa mo kiyape. Sa ilo alang ko ha, pero tanawa ra ko og ngayon mas daghang kalambuan. May physical evidence sa naon nimo. Kung galing sa akong programa, doon ako'y nasulting sakit. Kung doon ako'y nasulting maot, mangayo lang ko dispensa. Tawar ako dili ko perfecto. Kung akong ipamulong, wala ninyo mahiuni, kay wala mo mahiuyon sa ako ang gisuportahan nga kandidato, ako ning katungod. Ingon nga kamo aduna usay katungod sa pagpili. Apan kung sa atong pagpili dili nato, dili ta magpalingla, atong gamito ng atong utok, atong bukon atong mga mata, ug atong paminawon ang pinitiks atong kasing-kasing. Kinsa gyud ang tinud-anay nga magdala sa rinda sa atong kagamhanan. Maukad to ang tulumanon, Vox Populi, Vox Day. Tulumanon nga haom sa atong panahon karon. Panahon nga gikinahanglan ang hiniusang pagsinabtanay o pagtambayayong sa katauhan sa atong kagamhanan aron sa pagkab-o sa tinud-anay nga kalinaw ug kalambuan ubos sa landon sa demokratikanhong pagdumala ug pagpangalagad. Tulumanon nga nagtuki sa nagalaing-laing mga issue, impormasyon, kasayuran, klase-klaseng opinyon, kalambuan ug panlantaw. Kauban si Kuya James Attorney Daguman, ang tulay sa kalinaw pagsinabtanay ug kalambuan. Pinaagi sa Vox Populi, Vox Day. Ang tingog sa katauhan, tingog sa Dios. The voice of the people is the voice of God. Hangtod sa sunod higayon, daghang salamat sa inyong paglantaw. Kini nga programa binayran ug ang tanang gipamulong iya lamang sa magsisibya ug walay labot ang 1TV channel. Daghang salamat 1TV Management.